Pascal Candle. Di ba dili kato man tong dili kay dagko ato tino? Kay makor kay to reklamo mga minister persang bugata. Samot ni padre nga ni Juan. Welcome to my channel guys. Ako na po ni si Charitable Vlog. Diyan karon guys, March 16 ron guys, nida ako sa opisina diyan. Magtiwas na ko ron guys o gama sa sobre unja. Gama sa sobre niya. Magpilo o magsud sa suwat dito sa sobre. Kay mahuman na guys. Diya, guys. Magsugod ako kay para mahuman na jud nako ang ako ang gibuhat guys kay makarelax nako pero di pa gyapon makarelax guys kay daghan gyapon ko buhaton kay napakoy gamonon nga statistic report yearly na po report guys katong giingon ninyo nga ipunog pila ka buok ang namatay last year, pilay ibunyagan, pilay gi kasal, pilay gi kumpirmahan ug pilay nag first communion diri sa parokya niya. Daghan ba ko baton guys, oy, tiyan na basta guys, kita-kits na laman guys. Hey, Joshua. Oh, di day. Ano si Joshua si Konda ni si kanang Jandil. Pinaingon oroy nga. Te, mukuan ka te kanang mukuan pa kag sunflower adi na ko oy. Uy lami. Kay ang ginan kay lami yung taog dili to kanang tamis kay dili kay daghang boy ganahan kadto sa mua oy. Ako to ingnon siya. Tingkaon lagi kain ko. Tingkaon gud ko pero wapagali na hurot tong gingnaan. Bato lang kong taas oy. Aning sodanin ko, huy, dili lagi ka pwede masodanin siya. Ganun si BJ be, masodman ko. Nagtaod na manggudwa ni si BJ, ting sodane. Di man ko mo pasudlon kay opisina, manggud ni. Dili manggud ni tambayanan, magingnan. Nga, og na yung mga problema. Usa ka matawag. Tipod kay ano, nagakuan man. Kay, ina ko, uy. Bugay pa na huruting mo ang sunflower na rin. Kana siya nang anak ni Padre, manong kay Bamas pa rin na man eh. Oh, lagi na nga, lagi na. Dre palit man ay Dre. Di lang tingali to mo kuan sa karon. Nga may ubang maning nga lamian inikaon nimo. Pero makafeel po ka basta kalami siya karon. karon. Kadugli so pag na yung kay ba ginang ngiloko ka kanami ka iso. Dagkog asin. Dagko ito asin. Sa likod tapong kanang ayudize. Oh. Ayudize medyo nang sakto. Ug di pod pwede na mapututi og ilang giligdan og kanang ana ba gidugmok ba? Ayudize so good gamay ra kayong ayudize ana. Panalitag way ayudize di. Yung mo palit mo kay uy kay nang namanigja guna sagmani. Wala mo ripon mo sud-sud si Bijok ani? Wala oy. Si kuan pa noon si Pate. Oh, si Pate. Musod og kalit ane dya. Ingnon bitaw nimo. Di na mapasudlon ane. Tambay sa kong kradiote. Abong na kong amay. Iyon na ba? Kaya ko pinaskuhan ba? No man na magud Pasko. Hindi na. Kanang di mo ra ba mauho mo ingon dya? Sa din na mong gikaon. ato ko po ng anak sa mamuha. Oh, sa din na mong gikaon. Kanang kuan. Ora may bawi ba ta ba ya? Ang taas ra pod. Kanang palagis Pate. Pati kayo itaw, pati kayo. Diko anang baga. Oh. Kanang kuan ba? Nagakuan siya kanang aga pagod siya kay kanang ubay bilang mga night mo good tingali manumanood ba na sila kami dili man ana good tingali pinahuna-una usa man dai diferensya ila ba dai nang Samot na guan, samot na og kanang napagtubig diha. Ay sige sa lagsod. Hubog pag tubig. Di naman mingon. Wala sila rason nga busod. Manaka sa taas na sila. Oh, bisag sila taloy. Taloy mo inom. Sa kanan na. Naka sila taas ato second floor. Adyo ra pod oy, ron dili sila masisud ani. Ron dili ba limit pod mga tao ba kay opisina bayan ni malipat pala man tao bita kay baw. Yung tagtabi. Di na kay si Bijok bitaw ron. Surag kadiyot na. Di na jud.
Ano na matignan ulitaw na pud siya te. Gapon gapakuan mi gapahilot mi usob ni Isi dito sa nang Silya. Ja, wala man po siya ilante horo jung gipahilot. Insa na sila. Iya ba tayo mulsuhan? Insa sila. Nakuan man ni nakanang nalisa. Yung kuna ang ituganan nga mo na nga na sa nalisa jud siya kay gilot ni nang Silya nate. Kanang gisakitan man nagbata manana si Jadi naajod da moto nga ganan ko nang Silya kay na siya kanang pangajion nya unsay ngan tinuod na tinacharite ina siya kanang orasyon jud ba nga kanang dili masabtan sila kay baw niya nabi basta kay ganan ko niya totoo pero pangutanag bata giunsa siya giunsa kalula Silya be ana niya pag niya pagkahuman ana tuan ko naman siya ilante makaligo na siya ug mapuhon na luoy lagi ko basin tungod po na sa kainit no nga way ligo-ligo pila na adlaw sa sugod na si Jagi gibungang singot niya lain man si Isi gud Minit bungag to singot unya bungag singoton jud na si Isi basta di gali nakaligog pila ka adlaw samot nagmaabot og tag usang semana way ligo bungang singot jud na ningon gud silang Silya gunana na day basta bata nga naanad og ligo bungang singoton jud na basta di kaligo maluoy lagi ko basin pud tungod po na sa kainit ba sa lawas nga nang hubag ang kuan ni Isi kanang lagos pero bisan bayag nang hubag yang kuano kay trying hard gyapon sa kaon-kaon bisa ginagmay ja inom gatas ja kanang lihok lang gyapon muna nga akong gihimo lagi lab luglugon pa na akong ba lagi ko sa toothbrush ganihan sa ingon sa akong ginanawa tanawag toothbrush gadugo imuhang kanang imuhang lagos ninghilom na sa hagod mama dugo dugo ang imuhang toothbrush wala mapatoothbrush ka kaya ron makakaon na kag tarong tando in town loy baya pod pero at least nalipay na laman ko kaning kaon ganyang buntag ang giungitan pero ang ijang dila ani tumoy sa dila na ay ning puti na bitaw ang ijang luas di murag maayo-ayo na napadong ug mapon ligo na jud siya diretso ra jud ni kuan dili na bahig-bahigon kay wa man na butay GSK butang rag neighborhood 17 Camellia Homes Bohol District Calaran City ang habitat gali kay wa na butay habitat ipadayunan na laman oy kasrag sobre Kaya sila? ha Kaya nag-ina. wala pa Akapon. Ana. Awa pa sa dulo, no? ako kay baw na ba sinong dulo naman sa Ate Lisa ang ibawaan to kay Merkulis mo tig serve ng sinong dulo og Wednesday o Friday tara no man ang 17 neighborhood 17 Camellia Homes plus neighborhood 18 last na lang din. Kaning ni Burod 16 jud ani murag magpagama jud na siya tibuok GSKB kay wa man siya GSKB adto kay kanang ang among gibasihan kay 2019 man to nya wala pa ba hatag-hatag ang GSKB nila
Na murag wa pa to nakuha nimo sa computer. Mo to si Isabela man to ka-type. Darada, Rizaldo, Stucky Jr. 1,000 rin ka, sir. O, dyan yung tawagan ako na sa Elaine. Diyan mo akong pabawon si Ate Nika. Diyan, doon sa akong tawag ni Rizaldo. Pero text ka na ko na. Sini kali mo rin eh. Sa Elaine mo rin eh. Pero kung po tanong sa Elaine about gingon ni Ate Nika. Sini ka mo dyan insulti ni Kuan? Oh, lagi. Ni Pita? Kaya niingon man sa Ate Nika gud nga mo remit pa mi ni Elaine. Nga man siya. Nasa lang na ito na sa ni Elaine. Di ba mo remit pa sila ni Elaine ani. Una late na kuno kung aw dawat tud mi gyapon pero nakabutang gyapon na og suroy pinaskuhan. Basta nakabutang lang sa pamilya. Na napanap natin na mo gani akong gi watwat sa ko, relax ako. Si Alibo, may treasurer ni Elaine. Si Marjorie. Ano si Duterte, oh. Hoy! Insa man ay mong gikaon? Gay ko be. Di sa man ka, gwapa lagi ning ampaw ha. Gwapa lagi ning ampaw. Nalagi ubang ampaw kay mauton. Ha? Unsa? Upaw? Sa kwan maron. Sa, oh. Nangadjog ampaw. Nindot ni color oh. Na may ban ngaling nga. Kanang kuan color. Light sa kayo nga pagkapuwa. Kaya kayo tuwa oh. May pero remainan no ko si Kwan oy si Gisilo si Pascal Candle. Di ba dili kato man tong dili kay dagko ato tino? Kay makor kay to oy reklamo mga di minister persang bugata. Samot ni kadre nga ni Juan. Dada reply man si Gisilo lang gini. May na ko Gisilo Pascal kanang dili kay dako amo alo ha kay reklamo li minister lo oy bugat kuno kaadyo tagbog pasan halaga mo ang kuan di ay sugo do palit ani og kanang para sa banderitas. Yellow, green, o puwa may color. Muot sinong Raul pag meeting, pinaingon sinong Raul. Usara untay mo palit sa tibuo kuno parokya. Diya, haron mag-divide ako ng pilay tampon. Ano mag-divide man ta? Mag-ihay ko tanong Raul kay pagpangutanag ang pagtrabaho. Adyo ng by neighborhood. Adyo bumusupak. Buot-buot po kanong Raul. Dugang mga ipuno naman sa trabaho. Mauna, di oy, di ingon po din siya.
Mutampor ako kay sayot kay napaman ko na to, mutampor ako. Yun din si sa Bel. Dili man kanang nong kanang nana man na ginaman na manadaan pag mag-injuha. Magamog ilaha. Ja, mga ang gastura ko na kay mga ubos 500 kay apil na kintay sa atong kawayan bitaw te kay kuan man Ay, di na kay wayan na to ani o. 6 feet man kuno ang kawayan. Abi sa 6 feet ka na ana, ro mahinlo na. Adyo day mao lagi na ang mao lagi na gusto lamit tagan haram kuha ang nakapan tigilay kay ang mo trabaho ang mukuha. Ang amualay mo kuha kisay mo pakwaon. O naman noon pero ang paganhi lagi ba ang pagkuan Sa ato, dagang sa ato. Nagha, kay kawadyanan. pwede ra man kuno ka mo palit kag usa ka bangan nya tungaon ang usa ka kawayan Di ka pa nya hato. 6 feet. Ana Oh. yun ang kawayan itong amo. Nya karon Hago. ang amo na lang ani ag kanang tucker. Ana may tucker si Rade magnapo to ka Jane man siguro. Magama sa mua. Nay among taker kay ita pa uwap. Ha? Ita may taker simbahan. Di oy kay di kibaw manguli. Asa di mga kaya pong di ka maumo gamit. Oh. Na si Rade ato na tabangan laman ba kanang Martes ug di Domingo. Kay 26 ra ba ibutang? 26 ipamutang. Ya buntag ba sa 26 kay magtagbo niya. Pagka 27 sugod na novena kinahanglan na si Ja. O lagi pod napoy mga tao kay mga hilabtanon, hilabtanon di lang nabutang na nga ugsok. Ado day amo Itong silupin. ha? Silupin ba? Nga katong naman to diha. Kasi na kuan ra. Ay, nahuman na ka dyan. Ang 18. Magpahibaw na lang ka dyan, ni Mr. Chris Saldo. Stokey Jr. Junior din si Stokey. Nakod nga si Malbec at suduhan ka maningil ko. Ha? Nakod nga si Malbec at suduhan ka maningil ko. Aw. Oh. Ay, nahuman raga jud sa wakas. Thank you, Lord. Ngaon sa te. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Karon guys, buntag ron. March 17 Thursday niya. Karon guys, buntag man nagluto sa pusudan niya. Nakipagkita ninyo guys nga po na akong gipalit. Day order bitaw ni guys siya karon. Ato na ning Lunes ni tawag nga order pa kuno kong pichay. Unja ingon ihatod kuno pag Martes niya wala na dayon gahapon sa gabi gihapon. Mupakit on guys. Chay guys nga gi-order na ko guys adtong pagka Monday. Gihintawag dayto nako guys ang nagbaligyan niya. Wala man na dayon og hatod pagka Tuesday. Moto nga nagwatwat ko pag Tuesday guys pero wala man ning abot moto gahapon ni chat nga gabi na ihatod moto nga mao ni siya akong lutuon karon guys.
Lami kay ning bitchay guys. Naisili at sal guys wala na siya gitanom guys, niturok na na siya, buaw kayo guys, dako ang iyang bunga. Yan na kanipong kuan kamatis, wala po na siya gitanom. Turok na na sila guys, kana ako na siyang gibutang sa tamdanan sound ay kanang tanaman. Dahil turok na po siya diha. Yan napoy kamatis na ko guys nga wala po na gitanom siya guys, niturok ra. Giatiman lang niya, buaw kayo siya guys, gwapa kayo og bunga. Niya mora po na siya bunga niya guys, napugoy alugbati, buaw kayo guys, guwapa tambok niya, nakautan ako ana niya guys. Siya napugoy laing tanom guys nasa tanam kapkaang ampalaya o kamatis guys. Ako nang gilunod ang stock sa pichay guys niya, gisagulan ako beef loaf guys niya. Sagulan pagyapon na siya ganang sardinas guys. Lami kayo na guys. Ang dahon sa pichay guys, ako nang giwahiwa. Ready na siya ilunod niya. Dia guys pichay og siswan nga sardinas. Dia guys, gilunod na ako ang dahon guys sa pichay. Niya lami na kayo guys Ganahan siya kong pichay guys, pero akong bana di siya ganahan guys kay langtuhan ko no siya sa baho sa pichay. Muna nga ako ray mukaon ug ang anak.